Shoot sa nakuman. Ako matag sa inyo, kwarta ako hatag sa inyo. Jujur. Condolence sasa. Condolence sasa. John. Asa wala sabi mo ko sa inyo. No, di ko murag lain na ba? Kwarta maka. Hindi na akong kwarta. No, it's a prank for vlog. Kwarta. Ikaw, matanak ko ana. Yun mao. O may mo gamay dako. Ludi ko kay murag ha. Pilay mo 100, 50, 500, 1,000. Duda ko ana ba? Ang silon ana. Kwarta lagi bing. Kwarta. Kwarta na o. Pilay may papilyon takaw. 50, 20, 500, 1,000. Pwede 2,000 mo doon, 3,000 pwede. Ang pinakadako. Pila? Ay di lagi ko kay murag lain ako to ba na ba? Pila lagi? Pinakadako. Sino ang pilawan? 3,000, 2,000, 500, kalibo sino? Asay laon ana. Asay batang. Kwarta lagi, Asay kwarta. laon. Parta. Kwarta lagi o, kwarta. Pag kwarta ihatag diretso dili pa triling pa. Kapilong galing ka, kapilong galing ka, pila. 3,000. 3,000. Ata, 3,000 na pagtulog. Dami mas pa rin 5,000 rakan. Ha? 5,000. 5,000 mo gusto. Oh. Sure na daw. Oh. 5,000 na, bukyan. Bukyan. Laong ba? Ako bilangon, laong ba? Dako lagi na. Bukdo lagi. Bukdo, Sino? Laong ba, laong? Aray ka ako buhok. Bantay lagi. Ano yun? Saan ka gali? Saan ka? Bukyan na. Kenda ko dagdaguan na ba? Dudo ka na kay gihatan. Taon na, nagbilang na ako. Nakita mo na pila. 500. Isod sabi ako, unda pong palamang po. Kamay ni mo tabi. Ako ikaw may hatagan. Ihatag doon sa ako, di na ako hatag sa imo. Tawa. Tawa kay. Tala. 1,500. Oo. Ismail. Kamagas na ko kay magmahay ka. Katagan ko 5,000. Labit ako kay mo gusto. Ito man na. Oo. 5,000. Dapat tinuod na rin na. 6,000 na ka na ako. Tabang na sa imo. O, diyan may isa gusto ko. Gabandol. Gusto ba ka sa'yo? Pinakadako. Gusto ko itong tinuod. Tinuod mo. O, sa abot diri o. Pinakadako hindi. Tawag ka o. Pinakadako. O, dili ka sa dako-dako. O, pinakadako. Gabi ka bag. Sumpay o. Pinakadako na Patayin na mo. O. Diyon tinuod. Ganara ang matag sa imo. Siyot-sok. Hindi na ako maay. Ano yung dagko kay makansikaw? Diyan ko sa igo-igo na kwarta. Ano ipay sa gawas, dawato na gina. Ano? Ako na ma-outro ngayon mo na wahid. Aray, ang hayop kay Godis Maya. Ang excitement na pula ng Bismaya ka face. Sobrang. Ihatag na lo, ihatag na. Tinuod ba? Tinor, be. Ano man ni? Mga tinuod. Tapos ka namin. Kwarta ka na ako. Ako, siguro kay pinaka big man din ng kwarta kong surigaw. Pildiyo na akong Barbers Patugas, pildiyo na ako sila. Badako ay kami kwarta, dako ang akong kwarta. Kahit wala pagkadako. Aray.